common gyud nga madungog nako nga description sa tao kana gyung moingon ta nga nobody is perfect. Nobody is perfect. No na no. Moto mo na. Nobody is perfect. Di man kita perfect. Ilingi ay mong tupad yung na perfect ka. Nobody is perfect. Pero sa tinud-anay naabaya sa ato ginang longing, inner longing kanang gitawag og ma-perfect unta ta. Maobitan na inig exam ning kamot kita nga maka-answer sa tanan nya lipay gitag ma-perfect. Naagi na nato nga joy ba nga gusto tang ma-perfect kana mga dalaga gusto na sila perfect ilang body. Bisan gani kamo perfect ang akong kilay, mayong pagkabadlis, mayong pagkakolor akong buhok, perfect gyud unta. Sige gitag ang atong effort is to become perfect, pero magsige tag ingong nobody is perfect. Ang Ginoo gitagaan ta niya og paagi aron gyud tinuod tang perfect. Ningon sa siya diri kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. Sa in English ani, you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Hingpit ba? Why sayop? Why flaw? Ano no? Yeah. Unsaon man pagkasimpulas gihimos Ginoo ingon siya higugma alang ng inyong kaaway. Ang makapa-perfect din nato kanang higugmao nato atong kaaway. Tanawa og mahigugma kasi imong kaaway unsa may mahitabo sunod wa na gyud musaway nimo. Perfect na ka. Pero pangaway di ba bisag maayo kay pagkabadlis imong kilay sawayon lang gyapon na. Bisag manindot pa na kayo pagkahimo imong balay pangitaan ginagsayop. Oh. Basta mangkuan ka, basta mangaway ka, kanang imong giaway, mao nay mangitag sayop nimo, adin adyo ka ma-perfect. Pero kanang nagsigig saway nato, nya ato lang gyud sigihag kana ganing hatag og maayo, moabot yung panahon nga mudaig na, wala na, perfect na. Sige, lingay mong tupad. Ing na gusto kang ma-perfect. Sige. Simple na, love your enemies. Muna sa unang pagbasa gidescribe ni San Pablo ingon siya kamong taga Macedonia nahibaw ko nga gidam-agan mo sa tanang kasakit ug tanang pagsulay apan kay nagsunod mamos Ginoo nagsubra-subra sad ang inyong kalipay nya tungod aning inyong kalipay bisag kabus kaayo mo nagsigi mugtabang ngari sa laing mga simbahan nga akong gitukod. Nindot kayo no? Kani daing taong malipayon unsa man? Manggihatagon. Kanang mga tao nga dili malipayon daw basta malipayon bisag pobre manghatag na basta malipayon nya kanus aman ta malipay kung makafeel ta nga gihigugma ta og nahigugma sabta o nya aron unsaon nimo pagkalipay og naa kay kontrang duha ka buok no malipay pa kana labi na jud mahimong upat ka buok imong kontra upat ka silingan galibot sa inyong balay kontra nimo malipay pa kana bisan gani din simbahan mo simba ka nya niya nimong kontra dinhi nyangi mo pag yung kontra ang pari pag yun na samot din adyo ka malipay nya moingon ang pari palit mo slat moingon ka bahala ka dag mamatay ka pariya kay di kong palit nya kinsa may alkansi ana kinsa alkansi ang nahigugma o ang naglagot oy kusogay na natong ingon building maglagot building yung maglagot na ay gyud lagot-lagot dia higugma nakaron unsaon man paghigugma
Ang una ginatong buhaton basta mo higugma ganita ato ginang alagaran. Kanang atong gihigugma alagari. Bisan pagwa ka mo bati o kalipay diha niya, alagari siya. Kay maunay unang buhat sa gugma ang pag-alagad. Kamo mga ginikanan, higugma ba mo sa inyong mga anak? Kinsang mga ginikanana din nga nahigugma sa anak ta sa kamot. Okay. Nya, sige mog alagad sa inyong anak o siging sugo. Kinsa din hing ginikanana nga wa gyud kapanugo sa mga anak kasi gilag alagad ta sa kamot. O tanawa mga buangon lagi mo. Ingon mo nahigugma. Nya ngano sigihan man yung sugo. Mao na ang resulta hinon mayaw-yawan, makasab-an, usahay pa malatusan, makusian kay manugo manggon mo. Ang gugma dili manugoy mo alagad. Na si Kristo ay ang gugma sa Dios nga nagpakatao. Unsa iyang giingon? Mianhi ko aron pag-alagad ug pagpakamatay. Mao na ning ikaduha. Ang nahigugma anda mo antos ug magpakamatay sa iyang gihigugma, dili mo paantos. O kamo mga ginikanan, balik yapon ta ninyo, nahigugma mo sa inyong anak, naara ba mo termino? Ako man ko'y anak, kamo ra ba na anak, naara ba mo termino nga ingon nga disiplinahon ko na, usahay inyong paludhon. Ako perting linuhuray na ko sa una, na dili lang paludhon, latoson pag yun, kay disiplinahon. Gugma pa ka na. Tubag. Ikaw dili sa nabuhaton pa dir, yabag sa nang utok ana, kisay gaingon. Kisay gaingon. Tanawa o, kana mga linatos nga anak. Tanawa, di ba maunay mga, not all ha, pero kasagaran, mahimo mga buangon sa katilingban, mga maldito, mga troublemakers. Pangutanan ang naaspresuhan, di ba kasagaran na nila dinapog, sinagpa, pinarok ang dinukol ang na napresuhan karon. Kay ini kadagko mangisog mo sana sila kay matakdan man sila ng inisog. Piti sa dayon. Mao na ang resulta ng apreso. Tanawa ang kanang mga buangon nga tao, sama ng mga drug addicts, kanang mga alcoholics o kung sa padiha. Inigabot ana ngadto sa rehab center unsa may buhaton. Tagaan gid sila sa tanan nga positive approach. Di gid na hisgutan ang negative, kay kun mo hisgot og negative ma-trigger man sila. Nya kanusaan ang buhaton, inigabot na sa rehab, adto sa rehab. Human na, damage na. So kung mao man ay gikinahanglan para ma-restore ang wholeness, ang health sa usa ka tawo nga nagguba ng utok, tagaan man di ay positive nga mga actions, words and actions. Ang gugma mo demand sa dana nga kung nahigugma ta, muhatag itag positive actions and words sa atong gihigugma. Mao na siya. Nalipay ta. Mao na gipasabot ni San Pablo nga ang inyong mga tabang bisag kabus kamo nakalipay sa atong simbahan, nakalipay sa atong katilingban, kaysa magsigitag demand. Mao bitaw na kanang simple kayo ha. Unsay makalipay sa tao nga dunay utang, paninglan o dili paninglan? Kana bang nakay utang ba? Unsa may makalipay nimo, paninglon imong utang o dili ka paninglan? Kanang dili paninglan, kay bao mo ana nya nganong maningil mangyugkas utang nga kahibaw man kang makahatag nagkasakit sa imong isig ka tawo. Nya sa dihang nasakitan siya, wa man sagid siya ikabayad, namakak aron lang kadili kayo mangisog. Pagpamakak niya, imong
paningil kay ni saad man nga sunod buwan na sad kuno. Pag abot sunod buwan bakak raman to, na makak na pod siya. Unsa may nahitabo nimo, malipay pa ka, ikaw naningil. Wa sad ang imong kalipay. Nya kay di naman mo malipayon kamong duha, di na mo ganahan nga mo tan-aw sa usag-usa. Mao na ang kanang naang utangan ikakita niya nga nagdanga-danga na tong maningilay niya, musimang og agi. Di na mo dili amuli motipas ba dili na ba mo sugat kay di naman ka ako pag atubang siyang naong. Ikaw sad nga nagsigig paningil kakita kang nisimang siya, magsigi na sa kag tuan ng animal ay dilihay animal da. Mo na utang lipay unya bayad likay ana. Anya unsa may sugo ni Kristo para ta malipay? Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana makalipay gina siya. Nya unsa man sugot mo ana dili. Hoy. Dili. Wa mo'y kalipay. Pero doon na sa siya gisulti. Ingon siya, aron sad mo makalipay, kamo sang nang hulam, siguro agyod nga, aw di kamong misaad, siguro agyod nga tumano ninyo ang inyong gisaad. Pagpakamatay sa daanang maong saad nga tumanon gyud na. Mao na kining mga sugo sa Ginoo, dako jud kay ni siya og ikalipay. Kamong mga bana, sulay ra gud na ninyo, ayaw gyud mo pagbuhat og mga butang nga ang inyong asawa dili gusto. Bahala nag masakitan na mo, sige lang gyud mong buhat sa mga butang nga gusto sa inyong asawa. Unsa may mahitabo? Mag-uol ang asawa o malipay? Nya unsa may mahitabo sa bana? Mag-uol. Mag-uol ay siya na kay magsige kag buhat sa gusto sa imong asawa, imong asawa buangon kay tanan. Pero sige lang yun, sige lang yun, sige lang yung buhat. Moabot yung panahon nga kanang imong asawa mulipay sa na nimo kay magsigi sa nagpangitag paagi nga ang imong gusto mo'y matuman, hangtod maglumba na mo og buhat nga mahatag ang gusto sa usag-usa. Anha na diha ang gitawag og perfect family, perfect relationship. Matod pa ni Kristo, kinahanglan mong magmahingpit sama nga inyong amahan hingpit. Kanus ata mahingpit kung kamao na tang mohigugma sa atong kaaway, kamao na tang muhatag og kalipay sa mga tao nga naghatag nato og kasakit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na siya, sugod karon lipayon tika. Sige na. Bahala mo diya unsaon ang iyong pagbuhat. Sige na, manindog na ta.